Dito ni mga kauban na eh. Di jud mo puso. Giatay na pildi na may ani ron. Pus. Mid. Giatay ning kontraha. Isti na. At mga kauban na. Pildi na naman eh. Sa kustara niya. Hoy! Ay! Yawa na naman ka. Pildi na inoon ko. Namatay. Kamusta na magkakaroon mo lang yung kita ni mo? Nauli ko ito sa gabi eh. Yabag di karoon mo lang yung kita ni mo di gagikan di ay. Sibo lagi. Sibo. Ya, saan mo yung ginawa? Email. Nagdoa ako email lagi. Email na sana. Oh, email. Anti ka bay. Email bay dagan kay nga ana bay. Na ako email sa akong ging delete. Dugay lagi kung wakita ni mo lagi di ka di ay. Trabaho lagi ko og mga unom ka buwan gikan sa amoa. Napantog ra mo rin wakita ni mo di ay. Mao lagi na karon nauli ko gikan ko nauli ko gabi mga alas 8. Mga gimahayan lagi bay kay sa ato akong kauban eh. Bugo kay mo nagtrabaho nakasab-an hinon mi naamong hinon ko. Oo bay. Sa trabaho lagi na aligi na nga ana lagi. Tisa nila na mo. Tisa man Saan sa da? Boy pisut. Ne nawag mo. Si boy ni. Oh. Tubaga. Diba? Di mo nilapit. Okay, tubaga lang yung tuyo ninyo. Tubaga. Oh, boy. Sabi tuyo ni mo. Doy. Asa mo dong ilyot dili? Nagkuyog mo kuno kay nanawag ko siya asawa ni ilyot nga. Kamu kuno nagkuyog kuno. Si tuyo ninyo. Narami diri sa ilawom sa lubi. Nga Ina pahangin. nagpahangin na mi diri. Ah? Amo abitaw. Mao nanawag ko nimo kay kas kawan nga atong gisabutan atong aging adlaw nga. Ba pero anniversary ba yaron ni ko by Junas ba ya? Anniversary? Din man nadapit. Nako dis may talisay. Usay nga lang kining kuan na kanang daan may kasama. Sa kang apang kang nini karinderya. Ari ako ninyo. Nakadapit. Nako rin siya sa talisay ko ilang talisay. Ilang palisay? Talisay di. Dito dapit ba? Dito dapit. Kabante ka tong talisay? Oh, true. Siya man tingin na. Oh, asiyam na natutura. Parang bibira. Kaya ni mga bata, oy. Sus, nagpaabot na si parang Jonas ron. A few moments later. Oh, nanang duha ay. Ano sila ramon duha? Asa sa islaw di si nitog si Bruno di ay. Buang di mga bata agad. Uy, boy! Ganyan kang paabot. Yabang. Mo gani. So, sorry jud sa ta nalangay mi kay sound bataas Ganyan to. matigtabi man ko nya. Dugay kay mo magtabi Ay, bata. duwag email. Ay sus, Iliot. Murag karon pa ko nimo. Ana man jud ka perminti. Kung di ka mo kuan tawagan ka ro, busy ka sa trabaho. Nya, uli naman ka sa trabaho, mayong ka nga. Namo kay ibuhat. Ay kung kunha oy, klaro na kisalan. Ay imong asawa, reklamo na nimo. Kay siya imong duwa kag email. Hasta sa kaidoy. Wala siya kay klaro sad. King nanti ka ganyan atong grupo. Wajog ka. Sorry ko eh. Sorry. Asa mo tayo mong gingon nga na inasal? King natin ko bitaw ganing nga na ibaboy kung ipalit parang paling tunas. Ya man ron. Kanina ako kadlawon daw nag-ihaw tao no. Yes sa ko. Sinsya na jud kaya. Ako tusog ka. Di ba? Klaro nimo. Nay, inom na. Oh. Inom pa inom si Klumsan baka dito. Kanira ba kong kauban danagan? Oo, nakuha Wali kaya pas, tubig sa mandaway ko ni. Sa mo kay. Nya. Asa. Ano ka mura mang duha? Na mga busy man ang duha. Kami Wala rin lagi. nagpapos Islaw. Buang na. Islaw umikibaw pero si Sinitoy na, sa sinitoy mo. Toy nasa trabaho. Bruno. Asa man? Busy lagi na yung mga trabaho. Ang yung. Nangita kang islaw ko. Si Islaw bay may rasad wala. Ano man? Tahan na lang kay ngano ang iyang asawa nagsigi konsumisyon. Kay ngano sige mo ko ni siya gaon. Yung asawa gikuan na pagkaon. Ano to? Ora ka bantay ko tong Di una man. ko nagiglawas. Mao gani. Uy, Ako, di kita ako, di na ko yung angay yung konsultin ng anak kay hasta ako kalahat ka halata na akong islaw. Kaya ko kay nagkaon bila sa glas kusina. Pasensya man. Banto ka wa mo ka bantay ba to rin ako ilawas no? Kita niya na. Nakong lawas, may buot. Eh asawa kay niwang kayo. Kasi nito. to gani nagsaba. Lagi ko na ikuan lagi ko no. Trabaho ko no nya.
Ito mga Bruno ba? Di ba? Ato to na gutom na kayo. Ay, Sige, sige, ato to na. Kasi dugayan. Ahak ni mga tawanan na dugay ni sila oy. 5 minutes later. Ay, Pinilas! Abi ni Pinilas! Ay, Ano kayo mo ulit kayo? ako gani, abi ni Binsari. Oh, happy Anniversary. Ya, bay. Kuan ba? Sinsa na kasi nga. dugay lagi mo kayo. Wow, lagi na paabot mi ni Islaw ba niya? Papa ni Kuyog. Ay, Ha? Parang islaw? Oh, kaniya ba to dito? kaya ka to dito ni ay. Ha? Di ba ikaw nito? Di ba yung pasangin na to? Nga na si trabaho. Di ba ako nagay balik Islaw? Ano ni nada gyud sa tao gani kapag Baro na. sa kao. Jadi harus bisa pre. Eh, kasi dito pre. Oh, tagdo. Wa jud na klaro balik Islaw pre. May klaro ano eh. Pre, ato na. Ano dito? Kami agil inasal eh. Sa tanang sudan, ang inasal ang pinaka-paborito yun. Maulang. Giingon nila nga makahibla ng inasal ang baboy. Nah, di natin noon eh. Mas makahibla ng may kwarta. Kami agil ng inasal eh. Ako mga kauban, wa karon nang abot. Mo na naguna-una lang kong kaon ang adlawon ko. Tudo ko kaon dire. Ano mo dire? Saan yung kauban no? Kiniya mo magipaabot to. Oh, tuling ba? Araw dito. Dito. Oh, gani ara? Nabuang. Ya, magkaon. Ako na nagkaon. Nagtog mo na. Natawad do. Ihuna pa yun. Ay, ato ko yun. Ya, uy. Anniversary ya. Ya, sama. Amo ka tulog kaya mo nalingawon. Sige, sige. Sige, na problema siya isa yang gugma ba. Ko yun no. Sige. Oh, sige, sige. Naaraw di ka dira. Apa? Ang bilag ka. Ikaw na Ikaw na sa Putulan na ako. Mo gani. Kaya mo lagi. Dawa ka ikaw, trabaho ka. Ikalima na din ako. Kainan mo. Na. Minjan mo kay matikaw na inan mo eh. Tilap. Kasama ka rasa na dire. Nangadlawon pa ko oy. Grabe sa Biya. Aba. Wala ko kay pamahaw. Wala ko paliuto. Itingog na ko garon. Wala sa guna ni ako garon. Grabe ni mo. Busog di ako. Pagdiyar man ka dire di asa. Tuhan na. Di ba ko ano ni ari mo? Mangaon sad mo. Ay, apeli mo. Sa kayo. Pre, kami tawag ka ni Pwede Marinas. Iyang anniversary karon. Tatris. Supply. Ya. Uy, karon. Ano sa man? Wala mag-inyo na to. Una-una ka. Ay, wa ba yung nangyayari mo ka? Apo pa nang hiniya na mo. Di ba? Maning trabaho siya. Bay, Wait, klaro mo lagi. Pinoy, wa ko na hibay gumikan na ng pagkauna. Kung anyway, ang kalamis yung pakwan kita miss kayo. Oo. Uy, Ano ka? Ay, nakakita na mo ugta ko. Sa mo tao. ay alam mo paglalis. Oo, nga. Ang gutom na mo. Paano ka naman Siyempre, ito? gutom na gutom. Dami, mga utray. Ay, ano sila? Ako talaga una ko kaon kay kibaw ko mga sirok pato nako. Oh sige sige, mga ako diya. Oo. Bay, kuha ko minasan na, bay. Ano? Bay, ako lang ganito bay do. Ang ganito yung ilang masa ko yung bay sa sudsa. Baboy yun na inasal ba? Lamig ka lang. Uy! Gusto mo ilang masa yun? Sabi, hilaw. Sabi, Magkaon din na. imo mara magkakanding. Hindi magkakanding. Diyan ni mo dahon na saging. Ya, pagdara mo doon. Ay, so kay mo na kung magkauna. Magkakanding ha? Asa mo day? Dara ka na. Oh, nay oh, imo nay oh. Oh, dira. Kuchili ah, kuchili ah. Okay kayo. Ay mo palata ang watay ka. Enggak, enggak. Ay magsaba ba para ano? Dita malata. Imo ning sili oh. Ah, biyaan ya. Uy, matot ka. Wala oy, ikaw bro, ya. Ako wala ya, gumutot. Parang di ay. Ako gumutot. Wala man hukot ba? Kasi may bang putot ni. Bakit ito? Ikaw bro, ya. Pag Murag si Iskam yun yung baho. Doon bata araw.
Ako mo kayo. Ato ko na paminawon ko no. Ay. Bay. Ali sigud bay. Ano man? Ito. Ano ba sanda? Bay. Oh, ali sigud bay. Oh. Oh, Ano man? ha? Ha? Ka, galahan na yung tiyan mo. Ano mo lang kayo? O, Ako lang, imo, imuno. Ihapa. Yatag na. O, gata na. Gata na, urot. Resulta na na. Imo na. Pamima ka bay. Ang gol ka, oh. Utto. Ya. Saan? Holi gyapon, wala giwawa lagi. Ako lagi bay. Bay. Oh. Nakauto ka bay. Ya. Dala lagi sa'yo. Bay! Na! Sao naman ko ni ay nga. Igawas na magyut ni. Shout out tayo sa akong mga amigo dede sa cruise ship. Sa mga kuha ko nga mga seaman, si Boy Aragon diya sa US. Si Boy Aragon labi na sa iya mga kuha niya mga kauban niya diya sa ship cook diya sa cruise ship. Nagkakit salamat sa imong suporta na mo. Labi na sa among umaabot ka kapitan sa Mambaling. Si Malumo. O sa akong maabot sa nga pagkumangkong sa nga ni ko kapitan si Kining Alpasir Laha. Kamran. Shout out ko na sa may Bacolod sa mga pakaisa ko na sa pagundalan sila ni Toy, kay Bitio ko mga pakaisa ko na tanan. Shout out ari ko di sa Cebu sa Toledo. Shout out there sa Everly Araho. Palihog na ko please subscribe ug support sa yang Everly. Salamat. Ikaw bay. Please go like and subscribe sa mong YouTube channel ang TMW Atty. Bay. Tara lang. Salamat. Shout out ko na sa Dumaguete sa akong mga amigo diya, mga Cebuano, yung mga kailang ko na sa Dumaguete. Sa mga taga-Toledo day, ayaw kalimot kang Jonas Putasan. Lami kayong Pakwan, the number 1 Putasan in Toledo. Ato ni pa. Shout out there lang sa SBTI Warriors sa Lapu-Lapu City. Salamat. Magpasalamat ito sa nag-invite na to sa maong invitation ang anniversary ni Paring Jonas. Para si Paring Jonas. So, salamat po Jonas sa ilang 8th anniversary, 8 years anniversary. Jadi so, kan, Arikis TV day, huwag kalimut mag-subscribe kay Arikis TV ha. Rickbell. Rickbelt TV, ato ni Bay. So, don't forget to like and share sa mong video ang TMW Atty. Bay sa Facebook page, ang TMW Atty. Bay sa TikTok, TMW Official 2.0. Kung libre na sa among YouTube channel, ang TMW Atty. Bay. So, salamat din yung tanan sa ni-share, ni-follow, ni-like, And ni-comment. also subscribe.